Praise God, maayong gabi sa mga anak sa Dios. Amen. Karong gabi o ng mga igsoon mo na po ni ang sa kagabi alang kanato nga kita magtuon na pod sa pulong sa atong buhi nga Dios. Amen. Excited na bata nga makakaton karong gabi o na sa pulong sa Ginoo. Salamat kaayo music team sa mga pagdaig sa Ginoo. I believe nga ang Ginoo gyud ang nagapahiluna ni ining tanan igsoon karong gabi o na igsoon. Excited kay ko nga mo share sa inyo sa pulong sa Ginoo tungod sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. O before ta moadto sa atong pagtuon igsoon, adto na ta sa ato ang church declaration. Okay, sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen o Amen. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. O karong gabion mga igsoon, adto ta sa ato ang pagtuon sa pulong sa atong buhi nga Dios. O ang atong foundation text karong gabion na atong pagkuhaon diha sa Episo chapter 2 verse 10. Ingon ang pulong sa Dios. Diya? Gibuhat kita sa Dios o sa atong pagkahiyo sa kang Kristo Jesus, gihatagan niya kita og bag-o nga kinabuhi. Aron mahimo nato ang maayong mga buhat. Sukad pa kaniadto, mao kini ang giplano sa Dios nga atong pagabuhaton. Praise God, magampo ta sa pulong igsoon. Amahan na mo nga langit nun. Salamat God ni ining matahom nga kagabion Ginoo. Salamat Lord sa imong pagkamaayo sa matag usa namo kinabuhi. Salamat Lord sa imong pagtuon karon God. Amo giniisang at nga kaning Ginoo na kay mga pinasahi nga mga pagpadayag karong gabion agad alang sa imong katawhan Ginoo tungod kay Lord mao kini ang among gikinahanglan sa among espirituhan nga bahin God. We honor you, we exalt your name. In the mighty name of Jesus we pray. Amen o amen. Praise God. Hallelujah. Karong gabion ng mga igsoon, ato ning tun-an ang kini ato ang foundation text karon nga nakasulat diha sa Episode chapter 2 verse 10. Ug ang ato ang tema karon mga igsoon mo na siyang ginaingon nga ang epektibo nga nagadumala sa mga karnero sa Dios. Okay. Kita tanang mga igsoon, gitawag ta sa Ginoo. Gipili ta sa Ginoo dili lang kay aron mahimo tang gawas nun sa pagbuhat sa bisan unsa apan usa ka butang igsoon nganong gipili ta sa Dios o gimatarong ta niya tungod kay kaniadto pa wala pa ta nataw gikan pa sa pagsugod sa kalibutan giplano ng daan sa Dios nga ikaw ug ako pilion niya aron sa pagbuhat ug maayo nga iyang giandam kaniadto pa giandam sa Dios iyan ang giplanong daan giplano sa Dios nga atong pagabuhaton mo na sa atong panahon karon igsoon dili na gina siya katingala nganong makabuhat tag maayo kita nga kitawag sa Dios gipili sa Dios tungod kay ang atong pagkapinili ang atong pagkatinawag gitawag ta aron sa pagbuhat sa mga plano sa Dios nga mobuhat sa maayong mga binuhatan. Praise God. O karong gabi una ato ning hisgutan o tungod kini atong tema nga ang epektibo nga nagadumala sa mga karnero sa Dios mo ning atong hisgutan karon ato ning isa-isahon sa pagkat-on sa pagtuon ibase nato sa pulong sa Ginoo kung unsa mga epektibo nga mga leaders o mga nagadumala sa mga katawhan sa atong buhi nga Dios. Okay. Unsa bay atong makita o kanang sa atong una nga the best ba nga makita nato sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon. Okay, ingon nga usa ka magtotoo, ingon nga piniling katawhan sa Ginoo, ingon nga gimatarong sa Dios, ingon nga gitawag sa Dios. Unang butang igsoon nga ato ibutang sa tong una nga kining tanan grasya lang gid sa atong buhi nga Dios. Amen.
kaniadto kung imong tan-awon, ikaw ug ako wala kay bili, wala kay pulos, wala kay gamit, tungod kay dili pa ta sakop sa pamilya sa Ginoo. Apan sa pag-abot sa panahon nga ang Dios ang nangitag pamaagi aron ikaw ug ako nga naminaw, nakadungog sa pulong sa Dios karon, ang Dios ang nangitag pamaagi nga ikaw mahimong tinawag, ikaw mahimong pinili, ikaw mahimong matarong aron sa pagbuhat ni ining giplano sa Dios nga mga maayong buhat nga atong pagbuhaton. Amen. O karong gabi na aton impakatun-an, labi na sa atong panahon karon nga na maging mga baguhan nga mga believers nga kailangan nato pasabton sa pulong sa Ginoo, kini mga tao nga wala pa kasabot sa grasya, kailangan nato pasabton para makabalo sila, magkaroon sila kasiguruhan sa ilang kinabuhi, paglaom sa ilang kinabuhi samtang na sila ng kalibutan na. Tungod kay igsoon, atong kinabuhi diri sa kalibutan dili gini siya permanente, temporary lang ni siya. Ug matod pa sa akong nakaistorya nga ilusyon lang ning tanan diri. Ang katinuoran igsoon naa dito sa spiritual realm nga uban sa tong buhi nga Dios. Okay, atong hinumduman kanunay nga wala ka, wala ko, wala tay bili, wala tay ikapanghambog. O ingon pa ang unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 26 hangtod sa 27 nga sa mga igsoon kang Kristo, hinumdumin ninyo kung unsa ang inyong kahimtang sa wala pa kamo mahimong tinawag sa Dios. Okay. Ayan siya, hinumdumi. Unsa ba itong kahimtang? Katong wala pa gitawag sa Dios. Hadlok ka itong kinabuhi. Dili tagawas nun. Walay paglaom, walay kasiguruhan. Murag walay nagagiya sa tuwa. Apan igsoon, ang nakanindot kay gitawag ta sa Ginoo. Ayan siya. Pipila lang gayud kaninyo ang giila nga maalamon o kaha may katakos. O pipila lang usab ang nagikan sa inila nga mga pamilya. Apan ang gipili sa Dios mao kadtong giisip sa katawhan nga dili maalamon aron pakaulawan ang mga maalamon, o gipili usab niya ang mga tawo nga wala gayigahom aron pakaulawan ang mga taong gamhanan. Amen. Siguro makaingon ka nga, ay pastor, di man ko kuan kay adunahan man ko, may kaya man ko, maalamon man ko nga gigamit ko sa Ginoo. Pasalamat kay igsoon kay isa ka sa gigamit sa Ginoo. Kami usab nga kaniadto walay alamag, ubos na ubos, apan gigamit mi sa Ginoo, gipili mi sa Ginoo, matud pa sa iyang pulong para nga aron pakaulawan ang mga tao nga giila nila nga maalamon dinhi sa kalibutan lang. Adunahan dinhi sa kalibutan, banggiitan dinhi sa kalibutan, pero walay Ginoo sa mata sa Ginoo igsoon, mapakaulawan nato sila pinaagi sa pulong sa tong buhi nga Dios. Kung unsa ilahang gibasihan diri sa kalibutan nga kaalam, koy kumpara nato sa kaalam nga gikan sa tong buhi nga Dios, mo na pinakanindot igsoon. Mo ato ni mo ni kanunay na kung una-unaon tungod kay kung imong tan-aw sa Apostol Pablo diha, magkaroon ka diha og mapaubsanon nga kinabuhi sa diha nga imong iluhon sa imong kinabuhi nga kaniadto pagsugod nimo sa pag-alagad sa Ginoo, wala jud ka, ubos na ubos ka, wala kay pili, wala kay kaalam. Pero tungod sa pagtawag sa Ginoo nga tingala ka daghan kag kaalam na hibaluan mga talento sa kinabuhi, dili kay kaalam, mga talento, knowledge and wisdom ang gihatag sa Dios sa imong kinabuhi igsoon. Amen. Mo na ang unang butang nga atong ibutang sa tong hunahuna kasing-kasing igsoon. Okay, karong gabuyon na mga igsoon atong tun-an ang mga kinaiya sa usa ka maayo nga nagadumala sa mga karnero sa tong buhi nga Dios. Okay, number 1 nga actually daghan kay sa Biblia, pero pipila lang ni ato hisgutan karon tungod kay ang atong oras limited man kayo. Okay? Una, usa ka kinaiya sa usa ka leader nga nagapangandoy nga magpagamit sa Ginoo alang sa pagdumala sa mga katawhan sa Ginoo is ang iyang kasing-kasing adunay tinud-anay, matinud-anon nga moatiman sa mga gipiyal sa Ginoo, sa mga giluwas sa Ginoo. According pa sa Salmo 78:72, kung imong tan-awon ang kinabuhi ni King David, makita nimo diha nga ang iyang pag-atiman sa mga Israelinhon tinud-anay. Atong basahan ng verse 72 ingin siya, matinud-anong giatiman ni David ang mga Israelinhon, o gipanguluhan niya sila sa maalamon nga pamaagi. Okay?
Kung imong tan-aw ang kinabuhi ni King David igsoon, kani panahon na wala pa nahimong hari si David. Si King Saul pa ang hari nining panahon na. Ug makita nimo tungod kay ang pagpagamit man gud ni David ni ini nga panahon is tungod manggod sa iyang kadlok sa Ginoo, tungod sa iyang paghigugma sa Ginoo, tungod sa iyang pag-ila sa Dios nga iyang gialagaran nga grabe ka mahigugmaon, grabe ka maamumahon, grabe ka kusog mo atiman. Kana bang walay kanang pakitang tao nga pag-atiman sa mga anak sa Ginoo. Mao man gud ang nailhan ni David nga Ginoo. Muna kung imong tan-awon ang kinabuhi usab ni King David, ang iyang pag-atiman sa mga Israelinhon kaniadto matinud-anon tungod kay nakita niya nga ang Dios nga iyang gialagaran nga nagtawag sa iya, nagpili sa iya, Dios usab nga matinud-anon. Muna kung imo makita diri igsoon, ay kumpara nato sa mga leaders karon sa kalibutan, usa ni sa atong pangitaon sa mga leaders igsoon, adunay matinud-anon nga kasing-kasing. Kasing-kasing nga andam muatiman, mangulo ug muatiman according pa sa ikaduhang Samuel 5 verse 2. Siya sukad pa kani adto bisan sa diha si Saul pa ang among hari, imong tan-awon, ikaw na ang nangulo sa mga Israelinhon sa pagpakikira. Kung imong tan-awon diri igsoon si King David, nga si David pa ni dili pa siya king tungod kay si King Saul pa ang hari niini, siya ang nangulo ug ning atiman sa mga Israelinhon. Okay. According pa sa atong gibasa, siya, ikaw na ang nangulo sa mga Israelinhon sa pagpakigira ug nagaingon ang Ginoo kanimo, atimanon mo ang akong katawhan nga mga Israelinhon sama sa pagatiman sa usa ka magbalantay sa iyang mga karnero. Ikaw ang mahimo nilang pangulo. Okay. Kung ikaw usa ka leader, giingnan ka sa Ginoo, then usahay baya mali ang atong pag-ila sa atong buhi nga Dios, no? Muna usahay kung unsa ato ang mali nga pag-ila, ma-apply pud nato na sa ato ang mga subordinates, ma-apply pud nato na sa ato mga karnero. Okay, kung imong tan-awon, nakaila si King David sa Dios nga nagsugo sa iya, Dios sa Israelinhon. Pag-ingon sa Ginoo nga ikaw David ang muamu mangulo ug muatiman sa ako mga katawhan nga mga Israelinhon. Okay, giun sa pag-atiman ni David ni panahon na mga Israelinhon, maayo ang pag-atiman. Sama sa pag-atiman ni David sa mga karnero samtang katong batan-on pa siya nga siya ang nagabantay, iyang giproteksyonan iyang mga karnero gikan sa mga leon, mga bear nga gusto mo patay sa mga karnero. Gisakripisyo ni David ang iyang kinabuhi alang sa iyang gibantayan. Kung imong tan-awon, si David ang nangulo, o nganong nabuhat man to ni David, nganong gipakita man niya ang pagkamaayo nga leader, pagkamaayo nga muatiman ug mangulo sa mga katawhan sa Israel. Tungod kay iyang nailahan nga Dios igsoon, Dios nga mahigugmaon, Dios nga kabalong muatiman, Dios nga kanunay nagaamuma, Dios nga walay pagpasagat sa iyang mga katawhan. Kung ikaw sa igsoon ug ako, kung imong nakita, kung imong nailhan nga Dios nga imong gialagaran is ingon ana, then walay rason nga dili nimo na mabuhat sa uban. Tungod kay kung unsa ang Ginoo, mugawas gyud na sa imong kinabuhi. So, kung ang Dios mahigugmaon, ikaw mugawas sa imong kinabuhi nga mahimo kang mahigugmaon. Tungod kay ang Dios mo reflect na kung unsa ang iya tinuod nga kinaiya diha sa imong kinabuhi ingon nga usa ka leader. Okay. Ang usa ka leader igsoon, wala gid siya pagpasagad sa iyahang mga ginabantayan. Kay kung ang usa ka leader walay kusog nga mubarog alang sa iyahang mga karniro, sa iyang mga katawhan, dali ra kay nimo pildihon ang usa ka pundo ko igsoon kung kulang sa pag-atiman ang iyang mga karniro, kung kulang sa pag-atiman ang iyang mga katawhan. Pero kung ang iyang mga katawhan naatiman sa insakto sa usa ka leader nga nagadumala sa iya, makita nimo igsoon nga kining mga katawhan
katawhan nga iyang giatiman, dili nimo madali-dali o pili. Dili nimo dali-dali og limbong tungod kay insakto ang pagpakaon. Insakto ang paghatag sa pag-atiman ngadto sa iyang mga katawhan. Sama sa giingon sa Panultihon 11:14 nga kung dili maayo may mong walay kusog ang usa ka pundok. Insya mapukan ang usa ka nasod kung wala kini mga magtatambag. Apan mulig-on kini kung daghan ang mga magtatambag. Sa usa ka pundok igsoon, sa usa ka pamilya sa Ginoo, ug sa usa ka leader, kung usa ka leader nagapangayo og tambag sa mga tao nga maalamon nga mahadlokon sa Ginoo, nakabalo sa grasya, ug nagapangayo og tabang sa balang Espiritu Santo igsoon, mahimong lig-on ang usa ka pamilya tungod kay kining mga maayong magtatambag mo'y maghatag sa kung unsa ang mga puntos sa kinabuhi aron ang usa ka grupo, usa ka pamilya mulambo, mupadayon, magmadaogon igsoon. Amen? Muna sa usa ka leader, mas nindot kung nagapangayo siya, nagapangita siya og tambag gikan sa tuwa ka igsoon o gikan sa pulong sa Ginoo o gikan sa balang espiritu nga naa nganhi kanato. Ang Panultihon 15:22 ingon siya diha, kung dili ka maminaw og tambag kabahin sa imong mga plano, dili ka molampos. Apan kung maminaw kag daghang tambag, molampos gayud kini. Okay. Dili sa tong kinabuhi sa kalibutan igsoon, dili ang tambag sa usa lang ka tawo ang kuhaan nato og base, kun dili ang tambag sa kadaghanan, especially katong mga tao nga taas ang eksperyensya, especially ang mga tao nga nakasabot sa grasya sa Ginoo, especially ang mga tao nga nagasalig sa pulong sa Ginoo, especially ang mga tao nga nagarely sa pagpamuhat sa balaang espiritu. Kung usa ka tao ni ana, ingon ana ang imong ginaduulan igsoon, imong ginasaligan sa imong kinabuhi, mulampos ka, mudaog ka, mulahutay ka. Kay ang maayong mga tambag igsoon, mga maayong tambag makaayo sa matagusan nato kay kinabuhi. Ang Panultihon 24:6 ingon siya ito, kay kinahanglan ang ilang mga tambag sa pagpakigera ug mas dako ang tsansa nga modaog kung daghan ang magtatambag. Kung daghan ang nagatudlo igsoon, kung daghan ang nagagiya igsoon, makaayo. Kung daghan ang atong ginakuhaan o pagtulunan nga may tungod sa grasya sa Ginoo igsoon, mudaog ta. Sama kay ang atong kinabuhi diri sa kalibutan igsoon, sa mata nga nakigira. Nga naman tay kaaway. Kaya sa matong mga kaaway, ang spiritual battle ni siya, ang dautan nga mga espiritu nga nagalibot sa kalibutan karon, nga nagasamok sa una sa tao, sa kasing-kasing sa tao, mga na atong mga kaaway mo na naata diri sa pagpakigubat. Kung ang atong ginakuhaag base, ang atong ginapangayuag tambag is ang mga taong maalamon nakasabot sa grasya sa Dios, mga spirit filled believer nya ang pulong sa Ginoo kining Holy Spirit igsoon, mudaog jud ka. Amen. Ug usa sa kinaiya sa usa ka mabungahon nga leader is nagapaubos. Ang Mateo 20:26-28 ingon siya, apan dili ingon niini ang angay kaninyo, kay kun kinsa kaninyo ang gustong mahimong gamhanan, kinahanglan nga mahimo siyang inyong sulugoon. O kung kinsa kaninyo ang gustong mahimong pangulo, kinahanglan nga mahimo siyang ulipon sa tanan. Bisan pagani ako nga nasa tao, wala mo anhi dinhi sa kalibutan aron lagaran, kundi aron mo alagad ug mohatag sa akong kinabuhi sa pagtubos sa daghang mga tao. Okay, kung igsoon nangandoy daw ka nga mahimo kang leader, maayong leader, matod pa sa pulong sa Ginoo, matod pa ni Jesus, ingon siya, kinahanglan niyo ipaubos mong kaugalingon. Mahimo kang sulugoon, mahimo kang maayong musunod sa kung unsa ang ginatudlo sa imong leader. Modo na ang usa katimailhan. Kaya maayong leader, imong tan-awon dinhi nagaatiman sa mga tinubos ni Kristo. Okay, kitang tanan mga tinubos ni Kristo. Kitang tanan si Kristo ang maayong magbalantay. Kung dili sa kalibutan na gipiyal sa ato nga mo'y magdumala sa ato si pastor ni natay mga leaders nga ato ang gipabarog sa church para mahimong
maduulan sa atong makaigsuonan tungod kay matod pa ni Pastor ni dili man madala niya og kabot ang tanan mo nang nag-elekta og mga leader para mubuhat sa ubang mga buluhaton para sa church. Ang Acts 20 verse 28 nga siya, bantayi gayud ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tanang mga tao sa Dios nga gisalig kaninyo sa Espiritu Santo. At managay ninyo ang iglesia sa Dios nga gitubos niya pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. Okay. Kita daw ang mga leader gisangunan sa Ginoo nga atin manon nato ang mga gitubos sa Ginoo. Atin manon nato ang iglesia sa Dios nga gitubos ni Kristo sa iyang kaugalingong dugo. Atong bantayan, atong amumahon sa tanan nga pamagi tungod kay walay lain nga moamuma sa ila, walay lain nga moatiman sa ila kundi kitang mga giilang nga mga leader sa church. Amen? Kay mao man na ang makahatag og kalig-on sa matag usa igsoon sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Okay? Dili lang kay kato nagatiman kundi labos sa tanan naghunahuna sa kaayuhan sa tanan, sa tanang pamilya, sa mga katawhan, sa mga loved ones, sa bisan kinsang nagpalibot, especially sa mga katawhan da sa Ginoo. Ang Roma 12, 3-8 siya. Ingon nga apostol, nga mao ang grasya nga gihatag sa Dios kanako. Sultihan ko kamong tanan nga dili kamo angay maghunahuna og labaw kaysa tinuod ninyo kahimtang. Kundi hunahunahon ninyo pag-ayo kung unsa ang inyong mga katakos sumala sa pagtuo nga gihatag sa Dios kaninyo. Kay maingon nga ang atong lawas adunay daghang mga bahin ug ang matag bahin adunay tagsa-tagsa kabuluhaton, mausab kita mga tumutuo. Bisan tuod daghan kita, usa lang kita kalawas sa atong pagkahiusa kang Kristo ug kabahin kita sa usa ug usa. Ug tungod kay ang matag usa kanato adunay iyang gasa nga nadawat sumala sa grasya sa Dios. Gamiton nato kini iyang gihatag kung aduna kitay adunay gihatagan og gasas pagsugilo sa pulong sa Dios. Gamiton niya kana sumala sa iyang pagtuo. Kung adunay gihatagan og gasas pagsilbi sa iyang sikatawo, angay siyang magsilbi. Kung sa pagtudlo, angay siyang magtudlo. Kung may gasas pagdasig, angay siyang mudasig sa uban. Kung sa paghatag sa mga kabos, mohatag siya nga walay tik-tik. Kung sa pagdumala, magdumala siya nga may kakugi. O kung sa pagtabang sa mga nagalisod, mutabang siya nga adunay kalipay. Okay, ang matag usa sa tuwa igsoon, adunay mga gasa nga gihatag sa Ginoo. Ginahinay ta pagpalambo sa Ginoo, ginahinay ta og tuboy sa Ginoo, gimo ta mga leader sa church tungod kay gusto sa Ginoo nga mapakita nato ngadto sa uban kung unsa ang giplano sa Dios nga kaayuhan, mga maayong binuhatan nga iyang giplano o gi-prepare para sa ato ang iyang mga gitawag o gipili. Tungod kay gusto niya pakita sa kalibutan kung unsa siya kamaayo, kung unsa ka mahigugmao na atong buhi nga Dios. Amen? Praise God. Okay, ang pinaka-importanteng butang igsoon sa usa ka leader, nga maayong leader nga mudumala sa mga katawhan sa Ginoo is mo gini pinaka-importante. Nakabalo siya may tungod sa tinuod nga ebanghelyo. Kaya ang tinuod nga ebanghelyo igsoon, mo lang gid na ang ebanghelyo nga magahatag og kagawasan, kasiguruhan sa katauhan sa Ginoo, walay pagkakinundina, kundi kanunay nagatuboy, kanunay naga-encourage, kanunay nagalipay, kanunay nagahatag og paglaom sa kinabuhi. Ang grasya igsoon, mo lang gid na ang tinuod nga susi nato nga mga Kristohanon aron ang mga Kristohanon magkahiusa, may paglaom, may kasiguruhan ug walay pagduha-duha sa kinabuhi igsoon. Amen. Ang grasya lang mo na pinaka-importante nga leader, usa ka leader nga mahimong mabungahon nga maayong modumala sa mga katawhan sa Dios is nakasabot mahitungod sa grasya sa atong buhi nga Dios. Amen. Ug sa atong kinabuhi igsoon, sama sa kung giyon kaninyo kaganina nga si Kristo ang atong magbalantay. Yung tanawon ang Ezekiel gipropesiya diha nga ang atong magbalantay is kaliwat ni David. Siguro misla si Solomon siguro kay kaliwat ni David. Dili atong basahon na siya. In verse 23, siya hatagan ko sila usa ka magbalantay nga kaliwat sa akong alagad nga si David. Siya mo timan og mo mahimo nga ilang magbalantay. Siya, ako ang Ginoo mahimo nga ilang Dios ug ang kaliwat sa akong alagad nga si David mahimo nga ilang pangulo. Ako ang Ginoo nga nagayon ini. Kung imong tanaw igsoon gipropesiya na dinhi sa Ezekiel
kung kinsa ang mahimong ato ang magbalantay o mahimong atong pangulo. Kinsa ni kayo nini ang Dios. Kinsa man na. Imong tan-awon ang maayo nga pangulo nato igsoon ang magbalantay mao si Kristo. Kinsa verse 18 sa chapter 3 sa unang Pedro ingon siya, kay si Kristo gani gipatay bisan wala siya makabuhat og daotan. Kausa lang siya namatay aron mapasay lang ato mga sala. Siya nga walay sala gipatay alang kanato nga mamakasala aron madala niya kita sa Dios. Tinuod gipatay siya sa iyang lawas nga kahimtang apan gibuhi siya sa espirituhanon nga kahimtang. Kung imong tan-awon diri igsoon, si Kristo ang atong pangulo. Si Kristo ang atong magbalantay. Kaya nga naman, siya ang ning sakripisyo sa iyang kaugalingon aron ikaw ug ako madala ngadto sa Dios. Madala nga limpyo. Kung matud pa, siya ang miako sa silot nga angay unta kanimo o kanako. Ikaw unta ang silutan, ako unta ang silutan. Apan kining maayong magbalantay, kining atong pangulo, kining atong leader, kining atong ulo sa simbahan nga mo si Kristo, iyang giako ang tanan. Giako niya ang tanan alang sa kasiguruhan sa imong kinabuhi. Kaya nasayod ang Dios nga dili nimo kaya, mo nang giako niya tanan. Ang unang Pedro 2:24 ang siya. Si Kristo mao gayud ang miangkon sa atong mga sala sa dihang gilansang siya dito sa cross. Aron dili na kita magpakasala, kung dili magkinabuhi na kita nga matarong. Tungod sa iyang mga samad, naayo kita. Kung imo tanaw ni Grigsoon, giako ni Kristo ang tanan. Aron ikaw ug ako maluwas. Aron ikaw ug ako dili na magpakasala. Aron ikaw ug ako magkinabuhi na nga matarong. Aron ikaw ug ako maayo tungod sa mga labod nga iyang giantos na dawat dito sa cross sa Kalbaryo igsoon. Gibuhatan ni Kristo igsoon alang sa imong kabulahanan, alang sa imong paglaom, alang sa kasiguruhan sa imong kinabuhi igsoon. Amen. Kung imong tan-awon diri sa Biblia igsoon, wala tay lain nga masaligan. Ikaw kung leader ka man igsoon, isa lang kabutang ang akong madasig sa imo. Saligi ang grasya sa Dios. Tungod kay walay lain nga mahugutan sa imong kusog dinis kalibutan kung wala ka kasabot sa grasya sa Ginoo. Si bisan kinsa ka man nga naa sa imong balay karon nga nakadungog ka sa kong tingog, dinangandoy ka nga mahimong maayong leader. Nangandoy ka nga dumala sa mga katawhan sa Ginoo. Nangandoy ka nga mahimo kang inila. Nangandoy ka diha sa kamot sa Ginoo. Hibalui ang grasya sa Ginoo. Ang grasya lang sa Dios mo'y atong gikinahanglan. Ang tabang lang sa Dios mo'y atong gikinahanglan. Bisan asa ta mo adto, siya lang ang atong gikinahanglan. Wala na lain pa. Kaya ang 2 Korinto kapitulo 12 bersikulo 9 ingon siya. Apan wala niya kuhaa. Kung imong tan-awon sa kinabuhi ni Apostol Pablo, daghan siya makasinatian sa kinabuhi, mga problema nga naagian, mga balatian niya niagian. Grabe ang kaagi ni Apostol Pablo sa tanan mga apostoles. Si Apostol Pablo ang grabe o kasinatian sa kinabuhi. Ngayon siya diri, ang akong tabang mo lang ang imong kinahanglan. Ingon ang Dios. Siya kay makita gayod ang akong gahom diha sa imong kaluyahon. Busa malipayon gayud ako sa pagpasigarbo bahin sa akong mga kaluyahon aron bation ko kanunay ang gahom ni Kristo kanako. Ang Apostol Pablo pa sa tanang kaluyahon nga iyang nasinatian sa kinabuhi, tanang mga problema nga iyang nasinatian sa kinabuhi, wala siya ng hambog. Wala niya gipakita nga nakaya niya tungod kay naantos niya ang tanang tungod sa iyang pagpaningkamot. Kundi lumatod pa niya, ang tabang lang sa Ginoo ang iyang gikinahanglan. Ang tabang sa Ginoo ang iyang ginapangandoy. Ang kusog lang sa Ginoo ang iyang ginapangandoy kanunay. Ug ang kanang kaluyahon niya ihang ginasang at sa kanunay sa Ginoo. Kay sa panahon sa siya na kinahanglan, makita niya ang gahom sa Ginoo nga nagapamuhat sa iyang kinabuhi. Samo sab kanato mga igsoon, mga leaders, mga katawhan sa Ginoo. I believe New Covenant in Christ isa ni nga tubuyon sa Ginoo. Gihinay-hinay sa Ginoo pag-mold ang mga leaders, ang mga katawhan
tungod niining ulahin ka panahonan nga ang Dios magpakita sa iyang pagkamaayo sa tibuok kalibutan. Isa ang inyo covenant in Christ nga gamiton sa Ginoo sa pagpakita sa iyang pagkamaayo pagkamahigugmaon ngadto sa iyang mga katawhan. Mahimong susi, mahimong tulay ang inyo covenant in Christ nga ang tibuok ginatawag og Kristohanon believers ni Kristo magkahiusa nga walay mahimong babag, walay mahimong hindrances sa tanan ang mga magtotoo tungod kay ang grasya lang ang susi sa tanan aron ang tanang gitawag Kristohanon magkahiusa. Unsa man ang imong relihiyon, unsa man ang imong denomination, walay kalainan kanimo ug kanako igsoon. Ug atong basihan o atong saligan tanan ang finished work ni Jesus dito sa cross more than 2,000 years ago. Tungod kay dito sa cross na dito ang susi o last will and testament sa gibayad ni Kristo alang kanatong tanan, alang kanato nga iyang mga hinigugma, alang kanato nga iyang mga pinili ug tinawag gipakamatyan aron sa paghatag og kasiguruhan sa atong kinabuhi igsoon. Amen. Salamat mga igsoon sa inyong pagsubaybay sa pulong sa Ginoo ug mag-aampo ta sa pulong. Amahan na mga langitan gid, salamat sa imong pagkamaayo. Salamat sa imong pulong nga kanunay nagapahinumdum kanamo God. Salamat Lord sa imong pagpili kanamo. Ang imong pagpili o pagtawag kanamo God. Imong gipili o gitawag aron Lord imong pagagamiton in these last days. Aron ipakita nimo Lord ang imong pagkamaayo ngadto sa mga katawhan. Ang mga maayong buhat, ang pagtabang sa uban, mga mahimong panalangin, usa na sa imong katuyuan Lord sa imong pagpili o pagtawag kanamo. And Lord, we believe in these last days Lord ang imong kabubuton mo'y magkatuban sa matag usa namo kay kinabuhi. We honor you in Jesus name. Amen. Okay, amen. Magkapadayon tayo igsoon, okay? Atuto sa atong communion. Okay, kasi atong ready, ibayan nato ang bread. Sa gabi ang gibudiha sa Jesus mikuha sa tinapay ug nagpasalamat siya sa Dios ug iya kini pikas-pikas ug iyang gihatag sa mga tinuod nga nagpayon siya. Kini nga pan nga simbolo sa akong lawas nga nag-antos sa sakripisyo alang kaninyo. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat Lord. Salamat Lord sa imong sakripisyo dito sa cross more than 2,000 years ago. So by your stripes we are healed. Your word says God that kung sa karon mausap kami in 1 John 4:17. Lord, we believe and we declare tonight because Lord, nagpuyo kang madagayaon. Nagpuyo sa mga madagayaon. Nagpuyo kang walay balatian. Hiway kahadlok sa balatian. Magpuyo sa kami Lord na walay balatian. Hiway kahadlok sa balatian. Nagpuyo ka diya sa kalipay o sa katarong. Magpuyo sa kami Lord. Tungod kay mo ka na imong pulong Ginoo. O tungod kay God, ikaw man ang among Dios. We know and we believe na ang imong mga pulong mo'y magapamuhat sa among kinabuhi. Ang imong grasya mo'y maghatag sa among kusog aron kami makalahutay sa among pag-alagad. We honor you in Jesus' name. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ibayon na to ang kupa. Sa mga kabiing gabidiya sa Jesus mikuha sa kupa. Og napasalamat siya sa Dios. Og iya kinigihatag sa mata na nagmingon siya kaniya kupa nga nagsumlo sa akong dugo. Nga may nagdala sa bag-o nga kobenante nga walay katapusan. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Kay sa matagkaon sa matag inom ninyo na ini inyong gibantala kamatayon ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord sa imong dugo God. Imong dugo ang magiulat sa cross Kalbaryo. Dugo nga nagpasaylo sa mga salahika sa pagkabata karon hangtod sa mabalik ka. Dugo nga naghimo ka namo ang ngayan pasulod sa gingharian sa langit. Ug diha sa imong dugo Lord Jesus, nagalagay day mga kaayuhan na pagpalangin sa karong gabi na God. Amo ka nang gina-claim, ginadeklara sa mong kinabuhi nga kanang makaayuhan kanang mga panalangin mga manifest na sa matag sa kinabuhi. We honor you in Jesus' name. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Hallelujah. Thank you Lord. Thank you God. Thank you Jesus. Salamat Lord. Karong gabi o nagad salamat Lord sa kalampusan sa buhaton God ng gipiyat Ginoo. Salamat Lord sa mga pagdait sa mga katawhan Ginoo. Salamat Lord sa imong pagsilyo sa pulong God. Nga katulong Lord mga pulong Lord dili makawat sa mga kaaway God. Ug katong mga pulong Lord magamit na mo Lord sa pag-alagad hangtod sa imong pagbalik Father. Salamat Lord sa padayon nga pagpamuhat sa among kinabuhi, sa pagpadayon nga pagpanalangin sa matag sa God. Lord, salamat Lord sa source of income sa mga katawhan God. Ikan sa kamuhan negosyo trabaho God. Salamat Lord mga projects Lord sa mga katawhan kanang panalangin
Heaven Father, salamat Lord sa kinabuhi Lord, sa may panglawas yung ginabubuo sa mga katawan Father. Salamat Lord sa kalipay, salamat Lord sa kalinaw, even Lord ang pamilya sa inyo covenant in Christ. O one Lord, si Pastor Nero Getson, Baptist Riani, sila po gumala sa inyo covenant in Christ. Salamat Lord sa wisdom, Lord sa favor, protection Lord. Salamat Lord sa strength, provision Lord, financial, physical, and spiritual. Even Lord, Pastor Dick Star, Sister Me, my Father. Salamat Lord sa pagkikuban sa ilaha. Salamat Lord sa pagpalalangin sa lagi Lord. Tanang members ninyo covenant in Christ, gikan sa mga kabataan hanto sa mga hantong Ginoo. Salamat Lord sa imong grasya, pabor. Salamat Lord sa kaayuhan God. Lord, tonight I release blessings upon blessings, silang kinabuhi Lord, favor upon favor, miracles upon miracles God. Breakthrough, opportunity, connection Lord sa mga katawhan dyan, sa akong mga loved ones Lord, sa pamilya God. Salamat Lord sa pagpungat sa tanang butang ng PPL, sa mga projects, sa mga katauhan Ginoo. Salamat Lord sa pagpanalangin sa naso sa Israel Lord. We declare blessing, shalom, salvation God sa naso sa Pilipinas Father. Ako ginait-commit our diha kanin our President, our Vice President, nang dumala sa mga naso Ginoo, ang pagkamatarong Lord, magahari ang kalawasan, protection Ginoo sa matag sa Ginoo mga abot Father. Salamat Lord sa matag sa God. Salamat Ginoo sa mga katauhan God. Salamat Lord sa mga gugmang wala lubad. Salamat Lord sa mga nilubuan ka mga anghel Ginoo nga nagbantay sa mga katauhan Father. Salamat Lord sa imong grasya nga kanunay nagatudlo ka namo, nagapahinumdum ka namo, nagagiya ka namo, nagahatag puso ka namo gan alang sa paglikay sa mga butang Lord nga wala namo kahimong tagyano. Salamat Lord. Yan ang tanang gado karon, ang Dios magapanalangin kaninyo, ang Dios magagiya kaninyo, ang Dios magalig-on kaninyo, ang Dios magasapong kaninyo gikan sa buhat sa kaaway o gikan karon hangtod sa walay katapusan ug ang dungog ug himaya. Iya lamang sa atong buhing ang Dios ug ang tanang anak sa Dios moingon o amen o amen. Salamat mga igsoon sa inyong pagsubaybay. Salamat sa inyong pagpakikuban hangtod sa sunod higayon o maadlaw. Kita-kita ta sa church alas 9:30 ang ato ang praise and worship start, then 9:10 or 9:05 mag-start ato ang devotional. Kung isa tong gusto mo join sa tong devotional, pwede mo musayo para sa ato ang devotional. Salamat mga igsoon sa inyong pagsubaybay. Ang Dios magapanalangin ka nato tanan. Shalom, bye-bye.